daw tatanggalin. Gitaitan mo daw. Dini salingin kaning butas. Tighten lang nimo siya. Di lang nimo siya hugtunog maayo. So once di na siya mulihok, okay na siya daw. So okay na siya. So kanina dayon. Kaning lingin. Hindi mo siya isulod. So ubos ang imong insertion. So, tapos katong holder sa cellphone, atubang nimo sa imo. Dapat nakatubang siya. Hugot na. Hugot na mo. Pwede po siya na. Hugot na siya. So, magnet na siya. So, okay na siya daw. Cellphone na lang, imong i-insert. So, dinhin na. Kabit mo din ha. Tapos, kani, is either diffuser or polarizer na imong gamiton. Magnet lang na mo siya. Magnet lang. Anak na siya daw. So, okay na. Mara na siya daw.